Luya, may hapon sa tanan, magapanindog kita bigson alang sa pagampo. Among balagamahanan nga Dios tiga pasalamat kami nga nining tungura ikaw nagapakiguban kanamo sa among panagiusan ini kahaponon. Nagpasalamat kami nga dili kay dimo kami pasagdan. Imo kaming ubanan Ginoo sa kinabuhi adlaw-adlaw. Bisan pasangkapan nimo kami sa kusog kalig-on Ginoo sa among pagsalig o sa among pagtuo diha kanimo tungod kay gawas kanimo wala gay kami arang mahimo. Nagatuo kami Ginoo nga sapnayon nimo kami sa panahon sa among kaluyahon, sa panahon Ginoo sa among kakulangon. Imo kami Ginoong sangkapan sa kusog sa Espiritu Santo sa among makasing-kasing. Nagampo kami Ginoo nga ang imo mga pulong karon makahatag kanamo og kalig-on, makahatag kanamo o Dios og kamatuoran aron nga kami Ginoo dili masulod sa bitik sa yawa, sa limbo sa yawa sa among kinabuhi. Og tabangi kami samtang kami Ginoo pamalandong sa imo mga pulong tungod sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen og amen. Praise the Lord. Amen. Nining gabi ang atong pagpamalandong niya sa Galatia or Galatians chapter 6 verses 7 to 8. Galatia kapitulo 6 versikulo 7 ngadto sa versikulo 8. Og usa sa mga kamatuorang gisgutan dinhi maigsuon mao ang prinsipyo sa Dios sa kinabuhi kana bang murag principle meaning balaod sa Dios. Dunay principle maigsuon sa kinaiyahan nga gipahiluna sa Dios sa kalibutan aron mahimong hapsay ang kalibutan. So duna maigsuoy gilatid gibutang sa Dios nga mga balaod sa kalibutan aron nga dili magkaguliyang ang kalibutan, no? Gitawag ng principles or law. Unya kung kini maigsuon nga paagi sa Dios o pakon magkaguliyang gyud magkadimao ang dagan maigsuon either sa pamilya bisan sa kaugalingon. Dunay prinsipyo sa Dios mahitungod sa atong kaugalingon, kinabuhi, tawhanon o maigsuon espirituhanon kahimtang sa atong kinabuhi. Diha sa panimalay na agihapoy prinsipyo sa Dios o balaod sa Dios gipahiluna aron nga dili magkaguliyang ang panimalay kay buot sa Dios nga makabaton og kahapsay, kalinaw, kalipay ang panimalay. Mao nang magpahiluna ang Dios og balaod sa panimalay. Diha usab sa katilingban mao gihapon maigsuon dunay mga balaod aton nahibal-an nga ang Dios nagpahiluna og mga katawhan. Gitawag sila ministers of God bisan tuod dili sila maigsuon mga pastor o magbubuhat sa simbahan pero doon na sila posisyon maigsuon sa katilingban nga maoy magdumala maigsuon alang sa kahapsay sa katilingban. Mura ba og traffic atong gahapon fiesta maigsuon sa adlaw 30 minutos tingali to 45 minutos gikan mi diri maigsuon sa pagsulod sa Shell, paingon nga nis balay, hilabi akong dugaya, pero gasunod lagi sa traffic. Kung asa, may maigsuon mo sungag sa trafiko, sa traffic, kay sigurado yun nga, di lang matanggong maigsuon, madakpan, magkaguliyang yun ang dagan maigsuon sa traffic. Muna nga, bisan dugay, pero musubay kita maigsuon, sumala sa balaod sa trafiko or traffic. Muna nga, gusto yun sa Ginoo nga, ang tanan maigsuon, mahapsay gayod o akong isulti labo sa tanan sa atong kinabuhi. Mao nga ang Kristohanong kinabuhi hapsay nga kinabuhi maigsoon. Amen. All right. Kung doon na may kinabuhi nga hapsay, panimalay nga hapsay, katilingban nga hapsay, katiguman nga hapsay maigsoon, wa na gilain kanang katiguman nga naay Ginoo, naay Dios maigsoon nga magdumala. All right. Siya mao ang magmando sa kinabuhi pinaagi sa iyahang pinasubayng balaod maigsoon, pinaagi sa iyang prinsipyo. So, mauning ato maigsoong tun-an dinhi usa sa mga prinsipyo sa Dios sa kinabuhi sa tao. Daidaghan pero
magkutlo lang tag-usa maigsuon kabuok prinsipyo sa Dios, alang ka nato nga pwede nato maigsuon nga magamit og makinabuhi aron nga kita makabaton og inunta maigsuon kaayuhan gikan niining maong prinsipyo o batudluan kita. Sa versikulo 7 nag-ingon, be not deceived. Ayaw ka mo pagpalimbong. Sa ato pa, ayaw ka mo palimbong. Karon daghan na kaayo nalimbungan, daghang manlimbungay. So ayaw ka mo palimbong, be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man sow, that shall he also reap. Ayaw ka mo palimbong. Ang Diyos, dili nato matamay. Dili nato maigsuon matamay ang Diyos, no? Di nato maigsuon masultian ang Diyos o dili mao. Tungod kay ingon sa Bible bisan unsay ipugas sa tao iyang anihon. So prinsipyo ni siya nga padayag sa Dios kanato karong hapon. Usa sa mga prinsipyo sa kinabuhi mao kini unsay itanom sa tao iyang anihon. Amen. Amen ba magsoon? So principle of sowing and reaping. Tinuod di maigsuon sa natural nga kahimtang kung moadto ka sa uma, moadto ka maigsuon sa bukid, unya magtanom gani ka og mais. Natural gyud maghunahuna ka nga dili ka maigsuon mo harvest og humay. Ayaw pagtuo nga humay imong anihon, mais ang imong gipugas. Entonces, mais gyud ang imong anihon. Kung dito po ka sa basakan, unya, nagpugas kag humay, maghula-huna, ka nga sa panahon, may igsuon sa ting-ani, muani ka og humay, di ka muani og mais. Kaya nga naman, ang prinsipyo mao nga, kung unsay imong ipugas, mao'y imong anihon. Mao ni ang kamatuoran, dili gini mabali. I mean, dili gini maigsuon, dili ni maigsuon ma-debate. Why debate ini maigsoon? Why bisan argument nga mudaog batok niini? Kamatuoran ni siya sa natural nga kahimtang, unya kini tinuod po sa espirituhanon nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Also in the spiritual. So kung unsa ka tinuod di maigsoon sa natural, tinuod po siya sa spiritual. So applicable kini, no? Ato ni maigsoong magamit, ato ni maigsuon siya nga mo epekto kini in the natural and also in the spiritual. So doon naman tayo duha ka matang sa kinabuhi, natural life o spiritual life. Entonces, kini maigsuon mo obra. Alright, mo obra ni sa atong natural life, unya mo obra po ni sa atong spiritual life. So kung kini maigsuon atong yung hatagag dakong pagtagad sa atong kinabuhi, maka-enjoy ta maigsuon sa blessing ni ining maong kamatuburan, nining maong maigsuon nga balaod sa kinabuhi. For he, verse 8, for he that soweth to his flesh, kadtong nagpugas maigsuon sa unod, nagpugas ba sa iyahang unod-nod nga mga binuhatan sa kinabuhi. So kini iya na maigsuon gikan maigsuon sa principle, iya na gidala ngadto maigsuon sa application sa atong kinabuhi. Kanato sab kung kita magpugas maigsuon diha sa unod. Ang Bible maghisgot kung unod gani sa ato pa daotan na unod nun ba kanang carnal, fleshly, kalibutanon. Alright. So ingon sa Bible dunay mga bunga sa unod, kasilag, kaulag, pagpatay, mao na mga bunga sa unod. So daotan ni siya nga binhi, dili na maayo nga binhi. Ingon sa Bible, kadtong nagpugas sa dili maayong binhi, shall of the flesh reap corruption. Diha sa unod siya muani. Unsa iyang anihon? Muani siya og pagkadugta. Kanang corruption, pagkadugta na. Alright, corruption. So, meaning, walay maayong resulta. Madugta. Unsa may imong mapupo sa butang madugta. So, corruption, kamatayon, kapildihan, kadautan, mauna ang corruption nga mahitabo bigsoon, kalisdanan. So mauna ang mga butang sa pag-ani maigsuon diha sa unod, sa binhi sa unod. But he that soweth to the Spirit. So kung Spirit maigsuon, ingon sa Bible,
doon ay mga bunga sa espiritu. Unsa daw? Love, joy, peace, unsa pa to? Long suffering, gentleness, meekness, temperance, faith. So kining siyam ka bunga sa espiritu maigsoon bunga buti pasabot do na siya binhi. Alright? Nagresulta og bunga maigsoon sa espiritu kay nagpugas og binhi diha sa espiritu. Okay, so ingon din maigsoon, but he that soweth to the spirit shall of the spirit reap life. Alright. Kinabuhi maigsoon kung magpugas ka sa bunga or magpugas kag binhi maigsoon sa unod flesh, ingon sa Biblia, mamatay, kamatayon ang tumoy niini, no, ang utlana niini, ang mahitabo niini. Pero kung magpugas ka diha sa espiritu, ingon sa Biblia maigsoon, makaani ka og unsa kinabuhi. Kinabuhi. Alright, mo na ingon ni Jesus maigsoon sa Juan 10:10, ang yawa mianhi aron unsa pagpatay, paglaglag ug pagpangawat, and that is corruption. Mao na ang kahimtang maigsoon. Gusto niya nga makurap ang imong kinabuhi. Gusto niya madaot ang imong kinabuhi. Mao na ang iya kang sulsulan, iya kang maigsoong unsa na i-brainwash ka, iya kang maigsoong danihon sa pagpugas ug binhi maigsoon sa kadautan. Aron nga ang resulta maigsoon hibaw ang yawa maigsoon sa prinsipyo sa Dios. Mismo si ang yawa maigsoon nasayod po siya niini nga principle. Mao ni hinungdan nga iya maigsoong sulsulan ang tao, iyang agnihon ang tao nga magpugas sa kinabuhi og binhi sa unod aron ang tao mamatay. Ingon sa Bible kay ang bunga maigsoon, ingon sa Bible bianhi ang yawa pagpatay, paglaglag ug pagpagawat. Di man siya maigsoon diretso mutuok sa imo. Di man siya diretso maigsoon moadto sa Bombay kawaton ang imo makabtangan ug ang imo maigsoong kadagaya sa kinabuhi. Dili ba na mao iyang buhaton? Dili na mao iyang himuon maigsoon. Ang buhaton sa yawa mao nga iya kahatagan maigsoon ug hunahuna nga magpugas ka. Unsay but pasabot, magbuhat ka, maghimo ka og buhat sa kinabuhi uyon sa sala, uyon sa unod, uyon sa kalibutanon maigsoon nga mga binuhatan. Ug unya ang resulta niini mao ang imong kalaglagan, mao ang imong kapildihan, ang imong kaparutan, hangtod ang imong kamatayon. Unsa kay ingon sa Romans 3:23, the wages of sin is what? Death. Ang bayad sa sala, ang ani sa sala, ang bunga sa sala, kamatayon. So, mao nagbuhaton sa yawa. So ingon sa Biblia, kadtong nagpugas sa unod, nagpugas og sala, nagpugas og kadautan, kabastusan, ingon sa Biblia, muani siya og kamatayon, apan siya nga nagpugas sa kinabuhi, espiritu, shall of the spirit reap life and life everlasting. Mag-ani siya og kinabuhi. Hallelujah. Dili ba ang kalipay maigsuon maayo sa kinabuhi? Amen. Buhi tuod ka nagpitik imong pulso pero wa kay kalipay. Matud pa ni Pastor Virgin, yung mga membro dito basta magsimba na. Nya na sila time sa testimony, maingon ang membro isa nga, ay, ang kinabuhi, lunlon kapaitan. Naglaliman kag, ako gani, di ko makaugpalya kay, ang palaya kay pait ba, na kanang kinabuhi sa kapaitan, ambot unsa naging kahana maigsoon, nga musulti ba ka nga, ni ako sa kinabuhi sa kapaitan. Ang yawa maigsoon, gusto niya nga, magkinabuhi tas kapaitan kana magkanunay buhi tuod ta pero ang atong naong murag pait no ang atong kinabuhi maigsoon way lami walay excitement ang kinabuhi way kalipay way kalinaw sa sud sa bahay tingali kayong gaya murag impierno ning bahay no nay mga tawo nga di lang uli nganong di magkamuli sa balay balay maigsoon murag impierno mo di na gusto mo uli sa balay kay balay murag impierno. All right. So, may pay adto sa tubaan, may pay adto sa mga barkada, adto sa asa dapita kay murag malinawon pag ilang hunahunag ilang kinabuhi. Pero mauning giingon sa Bible maigsuon nga kung kita magpugas na gani diha maigsuon sa unod, naagi kaguliyang sa kinabuhi. Pero kung magpugas ta diha sa espiritu, dunay kinabuhi, kinabuhing malinawon o kinabuhi
nga walay katapusan. Ato daw palagpakan ang Ginoo maigsoon. Praise God. Mao maning ato kanunay yung huna maigsoon ug atong gikinabuhi. Pero isu bitaw ngano man gyud gani ang matas Ginoo. No usahay maigsoon. Tamayon ta, dunay panahon maigsoon nga lutuson ta. Dunay panahon maigsoon tingali katawuan ta sa ato maigsoon pagalagad sa Ginoo. Pero di man nato di ibali, di man nato hatag pagtagad maigsoon. Kay dili puli, dili ikambyo nato maigsoon ang atong nabatunang kalipay o kalinaw sa kinabuhi maigsoon karon. Sa bisan unsa nga sugyot nila, sa bisan unsa nila maigsoon nga mga pagtamay kanato, naibaw ko maigsoon usahay kining taong siging tamay nato, naibog lang nato maigsoon sa atong kahimtang. Kana bitawng mangga basta gani hinog na, balo mo gid ang mga batag labay maigsuon sa bunga sa mangga kay gusto gyud kuhaon ba gusto angkunon ang bungang hinog sa mangga. Iyon ana gina matahom ang atong kinabuhi maigsuon kung naa ta nagpugas sa kinabuhi sa espiritu. Nakita nila atong kalipay, nakita nila ang ato maigsuong kasiguruan sa kinabuhi, sa atong kaluwasan, nakita nila ang kalinaw sa atong banay, sa atong panimalay, mismo sa atong kinabuhi maigsuon. Nakinsa may dili gusto niini ang uban maigsuon mo gasto pagdakong salapi. Mo travel pa og dakong taas nga lugar, layong lugar, maangkon lang ning butanga sa kinabuhi. Gusto nila malingaw, maigsuon moadto sila Boracay, adtog Hong Kong, moadtog Paris, Thailand, asa pa ni maigsuon. Ang tuyo lang para malingaw, maigsuon sa kinabuhi, para malipay sila sa talan-aon. Pero kita, bisag ni atas, tuyok, maigsuon, standag, sige tagtanaw, maigsuon, di sa ato palibot, maigsuon, doon na maghihapon tayo kalinaw, doon na matay kalipay, maigsuon. Kaya nga naman, ang kalinaw, dili man gikan sa gawas, ang kalinaw na anak sa sulod, gibutang sa Dios. Kanila maigsuon nga, nagpugas og binhi sa Espiritu sa ilang makinabuhi. Amen. Hallelujah. And so, kining chapter maigsoon, chapter 6 sa Galatians, doon ay mga tao nga ila maigsoong tabunan ang ilang tinuod nga kahimtang pinaagi sa ilang maigsoong pagtuo sa ilang reliyon. Mura sila maigsoon og si Adan og si Eva sa panahon sa ilang pagkasala. Nahinumdod ka maigsoon si Adan, pahimangnuan siya sa Dios sa dili maigsoon pagkaon ni adtong bungas taliwala sa tanom or tanaman sa Eden. Kaya sa panahon nga mukaon sila ni Ede, ingon sa Biblia, mga matay gid sila. May pahimangno ang Dios kanila, gihatag sa Dios ang tanan. Apan dunay usa ka butang maigsuon nga gi-preserve sa Dios alang lamang gid kaniya. So dunay daghang butang sa kinabuhi nato pwede nato pahimuslan. Pero dunay usa ka butang usahay sa kinabuhi nato nga moingon ang Ginoo ako ni. No? Ayaw ni hilabti kay ako ni. Parehas ni maigsoon sa ikapulo baka ng tithe gali nato sa ato giving, sa atong paghatag. Libre kita maigsoon, pwede ta makagamit sa tanan sa atong bahandi nga nabatunan na acquire nato sa kinabuhi. Tanan maigsoon, pero ingon ang Ginoo kanang ikapulo 10% ako na, ayaw ninyo hilabti na ako na. So ingon ang Ginoo tanan makakaon mo, pero kining usa ka tanom sa taliwala ayaw ninyo hilabti ako na. Pero unsa gibuhat ni Adan ug ni Eva maigsoon gihilabtan gid nila. Mo'y ila maigsuong unang matud sa Bible, wa ko makabasa sa Biblia nga nag-adto sila sa bunga maigsuon sa durian ba o sa kapayas ba. Ang ilag yung giadto maigsuon kadtong gidili nga bunga. Nya mo'y giuna gid nila maigsuon og consume. Mo'y giuna nila maigsuon og kaon, kuha, pahimulos. Og diini maigsuon ilang gisupak ang Dios. O kay gisupak nila ang Diyos, nagsugod dayon maigsoon ang tao sa pagkinabuhi diha maigsoon sa paghimulag gikan sa iyang balaang presensya. So doon na maigsoon na hitabo sa kinabuhi sa tao. Nang tao maigsoon ni ining panahon na nausab ang iyang panlantaw sa iyang kaugalingon. Nausab ang iyang pagtan-aw maigsoon sa iyang kahimtang. Iyang gitan-aw ang iyang kaugalingon ingon nga hubo. Naked maigsoon. O diha dito nagsugod maigsoon ang kaulawan sa tao, ang shame. Walay kaulaw sa una, sa wa pa maigsoon ang tao magpugas
I mean, o sawa pa ang tao maigsoon magpugas og sala, sawa pa ang tao magbuhat og pagpakasala maigsoon sa Dios o sa iyang kaugalingon, ang tao maigsoon wala pang ulaw kaniadto, walay shame maigsoon. Hubo sila. Alright. Mao na ingon sa Bible, hubo sila. Kay sulti bitaw si Adan, Lord, di amis ka likod sa kahoy. Ingon ang Ginoo, nganong nagtago man mo kay hubo mi Ginoo. Nakinsa may gasulti ninyo nga hubo kami o kamo. Alright. Kinsa may gasulti tuod hubo sila. Kinsa may magsuoy nag-educate sa ila. Kinsa man magsuoy hatag leksyon kanila nga kamo hubo. Alright. Wala nagtudlo nila maigsuon. Kinsay nagsulti nga sila maigsuon na ulaw ug sila maigsuon hubo. Kana maigsuon nasayra nato nga ang pagsupak maigsuon sa tao sa pulong ug sa pulong sa Dios mao kini maigsuon ang sinugdanan. Sinugdanan maigsuon sa tao sa pag-ila sa iyahang kapakyasan, sa iyang kahubo. Alright. So, automatic na ito maigsoon. Outright, diha dayon. Walay nagtudlo maigsoon, pero dihay inner faculty sa tao maigsoon. Murag bahin sa kinabuhi sa tao nga nahigmata siya. Unya, nasayran niya nga siya hubo. Alright. Di lang kay naulaw siya maigsoon sa presensya sa Dios, naulaw pagid siya sa usa ug sa usa. Naulaw siya kang iba kay siya hubo. Si iba po naulaw kang Adan kay siya hubo. Naulaw si Adan maigsuon sa Dios kay siya hubo. Mao gihapon si iba maigsuon kay siya hubo. So niining nahitabo maigsuon nga kahubo. Ingon sa Bible, ila maigsuong gibutangan og dahon ang ilang kaugalingon tabon sa ilang kahubo. Alright. Unsa man na maigsuon? So tabon na sa kahubo, meaning ang covering maigsuon buti pasabot nga ilang gideceive ang ilang kaugalingon. Alright. Ilang gilimbungan ang ilang kaugalingon. Ang ilang pagtabon maigsuon maoy limbong. Aron maigsuon sila sabton nga way nabuhat maigsuon nga dautan batok sa Dios. Pero paminaw maigsuon ang pantan-aw sa Dios sa tao mulagbas bisan pa sa dahon nga gitabon sa ilang kahubo. Mutuo ba mo ana maigsuon? Nga ang mata sa Dios hait kaayo. Ang mata sa Dios maigsuon hilabihan gayud kaayo kahait nga bisan unsang pagtabon sa atong kahubo maigsuon makita sa Dios ang likod ni anang imong gitabon ug makita sa Dios ang kahubo sa imong kinabuhi. So kanang pagtabon maigsuon is deception. Mauna ang unsa nang deception sa Bisaya? Limbong. Alright, limbong. Mo ingon sa Bible, ayaw kamo pagpalimbong sa inyong kaugalingon. Karon ang tao may daghan kaayo limbong nga gibuhat sa tao aron pagtabon sa kahubo sa tao. Alright. Di man unta lisod maigsuon kang Adan kung di lang gid siya maghimo og iyang kaugalingong paagi. Pila ra manggod tingali maigsuoy pagpaabot sa Dios kung kano siya mo naog unya makigsandurot sa tao ni atong panahona unya makita sa Dios. Uy, Adan. Nakasa magka nganong kinahanglan pamutago siya, nganong kinahanglan pagtabunan niya ang iyahang kahubo maigsuon. Kini tungod maigsuon kay ang tao naglimbong sa iyang kaugalingon. Nya hangtod karon maigsuon, dala gihapon nato ni. Dala gihapon sa tao kini nga kinaiya maigsuon nga usahay mutabon ta maigsuon sa atong kahubo. Tabunan nato ang ato maigsuong kasalanan. Tabunan nato ang atong kapakyasan. Nahibaw ko kitang tanan dinhi walay perfecto. Amen. Amen ba maigsuon? Doon na ba higpit nato dinhi? Kada ba wa gisa ba kanang perfecto gyud ka, perfect gyud ka pagkatao. Nagtuo kog kitang tanan doon na gikapakyasan. Kitang tanan maigsuon tingali kung makita pa lang sa Dios o niya na ay Dios dinhi maigsuon nga
na iyahang gadget maigsuon nga tawagod ta tagsa-tagsa. Ya unahon sa Pastor Largo, nya paghuman maigsuon ipakita sa screen, mao ni pag on sa Ginoo makita ang imong kinabuhi. Ay uwawa tingali nato. Amen. Amen ba maigsuon? Pero nakanindot na lang yun kay dili gun anang atong Dios, di ta maigsuon ihatod sa Dios sa kaulawan. Kung dili ang Dios maigsuon, gusto nga kita dili maigsuon maglimbong sa atong kaugalingon. May sa Biblia, ayaw kamo paglimbong sa inyong kaugalingon. Ayaw tabuni ang inyong kahubo. Hallelujah. Ayaw tago sa inyong kahimtang. Praise the Lord. So, mo ni ang ingon sa Biblia maigsoon, ang inyong kahubo, ayaw tabuni, usay maigsoon, tabunan nato ang atong kahubo sa reliyon. Mo na ang tao maigsoon. Nganong doon ay reliyon maigsoon sa kalibutan? Unsa man ang reliyon? Unsa man ni maigsoon mga reliyon sa kalibutan? Kini ba siya, mao ba ni maigsoon ang dalan paingon sa Dios? Mao ba ni maigsoon ang magtultol kanato sa kamatuoran paingon sa langit? Ang reliyon ba maigsoon mao ba ni ang ganghaan aron nga makita nato ang Dios o ang giharian sa Dios? Basin tinuod na maigsoon. Pero makadaghan akong isulti nato ang reliyon maigsoon mao'y paagi sa pagtago sa kahubo sa tao. Mao ni ang dahon sa Old Testament. Mao ni ang dahon nga gigamit sa tao para matabunan ang iyahang kahubo. Matabunan ang iyahang kaulawan. Murag, di na ka maulaw kay naanay nakatabo nimo. Ang nakatabo nimo ang imong reliyon. Ang imong sigisimba. Alright. Ang imong luhod-luhod. Usahay maigsuon na ay mga kalihukan sa tao, labi na panahon sa Kwaresma. Makita nimo ang mga tao nga puros good. Ang mga tao, mura na yung pag-umangkon sa Dios. Mura na maigsuon igagaw sa Dios. Hilabihan gid kabuutan ang mga tao sa panahon sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, Semana Santa. Di ka maigsuon makadugog og record sa patay. Walay patay ang panahon na maigsuon. Walay away. Ang tanan maigsuon, hilabihan ka peaceful gayon. Ang tanan maigsuon, maabi-abihon. Ang tanan mahigugmaon. Nganuman, gihimo kini nga panahon maigsuon sa pagtabon sa kahubo sa tao. Pero human maigsuon sa Semana Santa, wa na gawandog-wandog na kahubog mga tao. Grabe nang suyop sa mga adik. Grabe na maigsuong sexual affair sa mga immoral. Kaya nga naman, kini lagi maigsuong pagtuo sa Dios, kini reliyon maigsuong usay gihimong taguanan sa kahubo sa tao. Unsay gitawag ini maigsuong deception. Gilimbungan sa tao ang iyang kaugalingon. Mao ning pinakasubo kay maigsuon kana bang mga tubang ta sa Ginoo unya abi nato maigsuog nakasanina ta nakabisti tag puti unya baya maigsuon hubo ba ta sa tubangan sa Dios. Shameful ang atong kahimtang maigsuon. Hallelujah. You deceive yourself. Imong gilimbungan ang imong kaugalingon. Por iso daghan kaayo maigsoon. Karon pa lang, bago pa lang nahitabo maigsoon. Dakpan tong usa sa mga leader maigsoon sa dakong reliyon dinhi maigsoon sa Pilipinas. Doon ay daghang kaso diya maigsoon. Makauulaw kaayo nga kaso. Na-expose maigsoon ang iyang pagkataho. Unya, nagpaila siya Dios, siya maigsoon mo agianan pero sa langit. Kamong tanan, di mo malangit ko, di mo agi sa ako. Ako ang tag-iya sa kalibutan, ako ang tag-iya sa universo. Daghan siya claim maigsoon. Karon siya na tag-iya sa silda maigsoon nga iyang gihigdaan karong gabi. Naarataon siya sa upat ka kanto sa lawak maigsoon na pilar ka dupa. Ang kaulawan grabe maigsoon. Iyang gitipigan, gitaguan ang iyang kaugalingon maigsoon sa iyang kahubo pinaagi sa iyang reliyon. Pinaagi sa iya maigsoong pag-ila, na siya Diyos, ug unsa pa. Pero
Motoy akong giingon lagi maigsuon sa ilabay mga Domingo, you can run but you can never hide. Pwede ka makadagan maigsuon. Pwede ka makadagan, pwede ka katago maigsuon sa mata sa Dios. Di ka makatago maigsuon. Si David, mao gihapon si David maigsuon. Grabe si David, si Haring David sa Israel. Siya maigsuon gihangad sa mga katawhan. Siya maigsuon hilabihan gayod na himo siyang tao sa Dios, apple of God's eye, man after God's own heart. Daghan na kaayo maigsuong title sa Biblia mahitungod kaniya. Grabe na kaayo. Pero ang iyang buhat maigsuon, grabe kang ilanpod. Nakaangay siya maigsuon sa asawa sa iyahang general. Ug unya tungod sa iyang maigsuong kaulag, tungod sa iyang greed, iyang kahakog maigsuong nga gusto niya ang kunon kadtong asawa sa iyang general. Daghang babae maigsuon sa palasyo, pwede siya maigsuon magpahimos bisan pagpila ka kwarto maigsuon sa iyang palasyo, butangan niya tagsa ka babae maigsuon ang kada kwarto. Pwede maigsuon, puli-pulihan kada adlaw kung kinsa mo masahe sa iya. Pwede mahitabo na maigsuon. Pero ngano gyud nga bisan pakadto maigsuong babae nga dunay bana nga nagpuyo sa malinaong pagpuyo sa kinabuhi maigsuon. Nganong iya pagid gikuha mao na ingon maigsuon sa propeta, ingon siya, sir, doon ay usa ka dato nga hakog nga bisan kung daghan siyag mga karniro, iya gihapon giilo katong usa ka buok karniro nga gipanag-iyahan sa tao. Nasuko siya pag-ayo, hilabihan niyang kasuko, nganong giilog pagayod katong usa ka karniro nga gipanag-iyahan sa usa ka tao. Niadtong taong dato nga daghang mga karniro. Unya miingon kadtong propeta, sir, kanang tawhana mao ikaw. Ikaw na, sir. Sa ato pa gibutyag. Alright. Paminaw. Doon ay gitawag day of reckoning. Doon ay adlaw sa pagpadayag. Amen. Dili tanang panahon makatago ka. Dili sa tanang panahon maigsuon, makaiskapo ka. Dili sa tanang panahon maigsuon, libre ka. Doon ay panahon unya sa pagpadudya. Doon ay panahon sa pagpadayag. Amen. Og maunay pinakangilngig nga panahon sa kinabuhi sa tao, sa panahon unya sa pagpadayag, sa panahon sa pagpanudya maigsuon, maunay pinakangilngig sa tanan. Mudangat og mudangat kining panahon na sa matag usa kanato. Walay usa nato maigsuon nga maka-iskapo. Walay usa kanato maigsuon nga exempted, the ending day of reckoning. Nining panahon sa pagpanudya maigsuon. Hallelujah. Day of reckoning. Kanang word reckoning maigsoon means the time when past mistakes or misdeeds must be punished. Mauni maigsoon ang panahon nga ang kanhi nato nga mga kapakyasan, ang kanhi natong mga sala, ang gibuhat nato maigsoon kaniadto. Alright, nga atong gitaguan must be punished. Kinahanglan silutan. Alright. Ngilgig, di ba ngilgig maigsoon? Nabisang gani pag-amin, di na mo ka-amin tungod sa kangilgig. Amen. Hinaya sa amin ninyo, no? It is the time when past mistakes or misdeeds must be punished or paid for. Bayran gud nimo ang tanan nimong binuhatan. Ingon sa Bible maigsoon unsa to? Dunay duha ka libro sa langit. Unsa? Libro maigsoon sa kinabuhi, diin ang atong ngalan na sulat maigsoon kung gidawat nato si Jesus. Ingon nga personal manluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ikaduhang libro maigsoon gitawag og libro sa binuhatan. So walay bisan unsa, paminaw mo. Walay bisan unsa unya nga mga gitakluban
nga dili pag-aabrihan. Ang tanan gitaguan, ang tanan maigsoong gitakluban, ni anang panahon na maigsoon, ipadayag o pag-aabrihan. So, ang adlaw maigsoon sa panudya, ang day of reckoning will be now. Pwede karon maigsoon mahitabo, pwede sa panahon maigsoon sa pagpanudya. So, like everlasting life, ang harvest maigsoon, ang pag-ani sa atong dautan nga buhat, ato maigsoon maani. Kung nagpugas ka sa kinabuhi og dautan, makaani ka sa imong dautan nga gipugas karon og sa eternal life, sa kinabuhi unya sa walay katapusan. Alright, hukman ka sa walay katapusan, laglagon ka sa walay katapusan, magantos ka sa walay katapusan, silutan ka sa walay katapusan. O kung nagpugas-pug ka og maayo diha sa espiritu maigsoon, ingon sa Biblia, moani ka ni ining kinabuhia sa atong kinabuhi karon sa tagbuhi kapita maigsoon og kinabuhi nga madagayaon. Hallelujah. Amen. Unya maka-ani pud ta maigsoon og kinabuhi nga walay katapusan, everlasting life. So parehas na maigsoon karon og sa walay katapusan. Karon maigsoon magantos ka, karon maigsoon makurap ang imong kinabuhi, karon maigsoon mahimong miserable ang imong kinabuhi, ug unya hangtod maigsoon unya sa walay katapusan. Moingon ang Dios kanimo, depart from me, I do not know you. Pahawa, wala ko ikaw, ikaila. Kay ngano man, wa ka ikaila, kay wa ka maigsoon magpugas og binhi sa espiritu. Hinunoa ang imong gipugas sa kinabuhi, lunlon binhi sa unod ug binhi sa sala. So, mao ni ang meaning maigsoon sa word reckoning. Ang reckoning, there will be a day of reckoning. Musugot mog dili maigsoon. Kadtong akong example ninyong pastor nga grabe ka sikat, grabe ka dato, grabe maigsoon kagamhanan, hingabot na ang adlaw sa iyang pagpanudya. Saan pa nimo imong helicopter? Saan pa nimo imong aeroplano? Saan pa nimo maigsoon imong bulawan? Saan pa nimo imong mga membro pila ka milyon? Saan pa nimo maigsoon imong armas? Saan pa nimo imong property maigsoon? Inig abot sa adlaw maigsoon sa panudya, wa na kay jamo. Alright, zero ang imo ng kahimtang maigsoon. Kahingabot ang adlaw sa imong pagpanudya. Wa na'y makatabang nimo. Wa na. May ka presidente, mga dagkong tao, mga gamhanang tao, isog nga tao, maisog nga tao, di na nakatabang. Wa na'y makatabang nimo ining adlaw na sa panahon sa pagpanudya. So ayaw tuguting mo abot ni sa imo o sa ako maigsoon. Amen. Karon kung doon na pa'y panahon, mo bitaw igon dinhi maigsoon, ang kinabuhi mo'y kinabuhi maigsoon sa pagtanom, pagpugas. So, sabtang niya pagkatakaroon sa kinabuhi maigsoon, paningkamuti nga makapugas ta maigsoon og maayong binhi. Paningkamuta nato maigsoon nga kada adlaw kung mahimo magpugas ta maigsoon og sincero, putli, pure maigsoon, walay sambog nga binhi sa espiritu. Kana bang tinud-anay gyud maigsoon, tiunay gyud nga espirituhanong binhi ang atong ipugas sa kinabuhi. Kay sigurado gyud maigsoon nga way kaulawan. Ingon sa Bible maigsoon, wa nato gideceive ang atong kaugalingon, wa nato tamaya ang Dios. Hallelujah. Mo bitaw ako nag-uol ko karon nga presenting issue maigsoon mahitungod sa hitabo kibuloy kay nadahig taon gyud ang ngalan sa Ginoong Hesukristo. Kay kanang sana KOGC ngalan na ni Jesus, Jesus Christ, Kingdom of Jesus Christ. Kung saan na hitabo ka na bigsoon, nahimong katawanan ka na nga ngalan.
gihimong katawanan, gibiay-biay, mao na word mak. Ingon sa Biblia, ang Dios dili mabiay-biay, ang Dios dili matamay. Katubitang kaniadto nga presidente gasulti nga, who is this stupid God? Ay, grabe yun. Murag, nalusdo gud ako kasi nakadungog baigsoon. Grabe yung pagtamay. Grabe pagtamay. Nya karon na sad maigsoon ang ngalan ni Jesus dahimong gitamayan maigsoon sa tibuok nasod sa Pilipinas tungod sa buhat sa tao. Mo nang ingon sa Biblia maigsoon, do na adlaw sa pagpanudya. Do na adlaw sa pagpanudya nga bisan kinsa maigsoon nga nagtamay sa Dios. Bisag kinsa maigsoon kadtong nagpugas og binhi maigsoon sa unod, sila moatubang maigsoon og adlaw unya, day of reckoning, adlaw sa pagpanudya. Og ang adlaw sa pagpanudya maigsoon dili malipayon nga adlaw, for it is a testing time when the degree of one's failure will be revealed. Mao ni unya maigsoon nga panahon nga ang kahimtang sa tao sa iyang sala ipadayag. Alright. Ipadayag maigsoon. So unsa? Dili lang ipadayag sa Dios. Do na maigsoon korte sa Dios. Do na sa korte sa kalibutan. Nakanindot ini maigsoon, pagkauwawan ka, i-reveal ang imong gitaguan, ipadayag ang imong gitabunan maigsoon, ibutyag kini, ibutyag maigsoon sa media, ibutyag maigsoon sa news, ibutyag sa tanang platform maigsoon sa media, ug unya dili ka makatago, maulawan ka maigsoon. Dinhi sa kalibutan ug didto unya maigsoon sa langit. Por eso nining gabi nang hinaot ko maigsoon nga ato unta gayud ibutang sa kasing-kasing nga ang kinabuhi mao'y panahon sa pagpugas. O ang akong awhag og sugyot kanatong tanan, magpugas kita sa binhi sa Espiritu. Pagpaka natong Ginoo, ako ibalik ang panahon sa nagdumala sa atong serbisyo.